Hello guys, hello world. So ana ito ko no world. Ito guys, ganahan medyo ko mag-recycle no kay para makatabang ko sa Mother Earth. So ako ni siyang gihimo nga flower pot. So let's start guys. Ato ni siyang ikat diri nga part and then kinahanglan hait ang atong gunting parang dali siya og limpi og agi and then triman diha nga part. So kini guys, I'm sure familiar mo ani. Mao ni ang shell sa tahong. So yugasan na siya and then ibulad. Mao ni siya guys. And then ato na ni siyang i-attach diri sa atong pinutol na galon. And then paggamit lang mo glue stick and glue gun guys kay di jud ni siya mo pilit og katong clear glue or ordinary nga glue. So repeat the process lang guys hangtod mahuman mo cover ang overall nga part sa atong galon or sa atong empty bottle. I-follow lang ni guys kung unsa nako pagporma or pagpapilit ang atong shells. Kanila sa nga klase nga shell, so imbaw ang gitawag ani guys, and then ato na siyang pormahog buwak diha, and then ato na siyang i-cover diri nga part kanang naay mga space bitaw. Manatag cover guys, mauna ni ang sud and then ang gawas. Hindot sa siya tan-aw no. And then ato na ni siya butangan ani guys nga clear stones or unsa ni siya kunin napalit sa halaga nga 10 pesos ang per pack. So diha na siya iporma na to na siya og buwak diha inside sa atong shell. So mao na siya guys. And then ato nang sudlan siya og graba or gravel. Graba ang tawag ani namo guys, kanang gagmay bitaw nga bato. And then ako'y gamay nga gihimo nga flower vase guys. Kini guys hinimo sa dinako nga from kana bitaw sa Coke nga empty bottle. So same gihapon akong gihimo lahi lang na siya nga shells. And then atong punan og gagmay nga graba diri. And then para mo support siya di siya matumba. And then sa upper part atong butangan atong extra nga kani siya crystals. So ana siya guys. Akong purpose ani para matabunan bitaw ni atong gagmay nga bato nya nindot siya tan-awon. Og di ara guys humanag gyud. Shells and plastic bottle sa mineral na tubig. So mao na siya kana siyang natapad guys, mga shells sad na nga himo na kung sumwan, butterfly, tortoise, maskin unsa lang jud mahuna-hunaan ani guys. By the way, pwede kaayo ni siya pang project sa school sa inyong mga anak kung naaman gani. Perti ra yung sayo na paghimo unya dili kaayo magasto. And at the same time guys, maka-help ta sa atong Mother Nature. Kung pwede ma-recycle guys, i-recycle. Di ta magsigig daob o mapataka og daob sa atong mga plastics kay makadaot kani sa health og sa atong kalikasan. Thank you so much everyone for watching my video.